Maayong adlaw mga kapwa. Ako di ay si Bulbits. 30 ang edad ug usa ko kamaya. Ang akong pagkamaya gitago ra nako ni. Tuod man nagtrabaho ko sa usa ka kumpanya sa Chinese garter. Nag-boarding house ko dinhi sa Cagayan de Oro. Kay taga Bunbun man ko, medyo layo siya sa akong gitrabahuan nga naa sa Bayabas. Ang akong problema mga kapwa, kay naa ako'y ka-boardmate nga hitsuraan. Matso, ug tapad jud mi perminti matulog. Nagkadugay mga kapwa, gaka-in love man ko niya. Gakausab ang akong kaugalingon, basta magtapad nami. Para masabtan ninyo mga kapwa, mauni ang akong sugilanon. Oh, Bulbits! Alas 12 na oh! Manyuto na ta! Aw sige pre, manon lang nako ni, gamay naman lang ni. O sige, hulaton ta ka ha! Uy, pre! Naasi si Mang oh! Kupa, dyan kayo niyo eh! Sexy kayo! Aw, si Simang? Oh, tsada man nami. Gabi pre, kung tagaan kag tsansa nga mag-uyab mo, hayahay siguro kayo ka no? Na, pre, dili man ako na type ng mga inaana. Murag, luod man. Ha? Lord? Sadyay mo? Lalaki? Mag-sure ba? Dili pre, uy. Hagas, kalalaki na akong dako. Dili lang gyud ko ganahan og mga inana. Kanang mga babae nga akong gusto, kanang mga simple lang. Aw, abi ko mag-membro ka sa federasyon. Sige pre, pagdali na diha kay bubalik pa ta. Alauna na oh. O sige pre, mag-retouch ako. Maghugas ako og kamot. Kuan, kanang pre, pahulamas ako sa imong tuwalya bi, kay maligo sa ako. Aw, sige pre, kuha lang diha. Aw pre, maligo ang pud ko. Dungan na lang ta. Ha? Dungan pre? Sure? Oo, good. Okay raman kay pareho raman ta lalaki. Ha? Kanang ulawan pre oy. Sige pareho bitaw ta laki, nilugura ta pre ha. Pre. Tulog na ko na pre ha. Sige pre. Kanang pre, patanday ha. Dili man jud ko katulog pag wala ko'y tandayan. Ha? Tanday? Sige. Pareho ra bitaw ta lalaki. Pero pre, lalaki jud ka? Tana lang ko ha. Nagduda ka pre? Tarong ka ha. Sagpaon ta karon. Paglikay jud pre, kay malayugan ta ka. Amo man ka pre, nangutana lang gali ko. Sige, tulog na ko. Sige pre, matulog na pod ko. Good night pre. Hug ko ha. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan ilala. Hay, Domingo man dae karon. Wala si Parilumoy. Laay na ani uy. Dili man ko kahimutang. Lumoy? Bay. Landlord ni mo ni. Maningil unta ko sa abang ba? Ay, abe na ako si Parilumoy na. Halaka uy. Gimingaw lagi kong lumoy. Halaka. Naunsa naman ko uy. Nitukar na pud ko. Di jud ko pahalata. Lisod na. Pre Bulbits! Ay pre, nana ko. Yes. Naana siya. Uy, pre! Hug ko! Uy, pre. Asa pre? Hindi gakus naman lagi ka. Sorry pre, sorry. Nadala lang ko pre kay. Musta man pre? Okay naman pre, medyo kapoy pas biyahe lagi. Mao ba pre? Gusto ka hiluton ta ka pre? Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo, birdie.
Machutan aw niya uyab lalaki. May gani kay napay picture ni Lumoy sa akong pitaka. Pre Bulbets! Uy, patay! Si Lumoy. Hala ka, nataagak ang pitaka. Uy, ako na pre Bulbets! Isa, uy, naalagi ko yung picture sa yung pitaka, pre. Ha? Wala gibutang na rin ako ni Dini kay amigo ba yata? Ako'y isang sirena. Og mao to ang akong sugilanon mga kapwa. Unsaon man ako ni nga murag na in love naman ko sa akong ka-workmate. Nga ako ra pong ka-boardmate. Palihog tambagi ko. Nagmamahal. Bulbits. Dito tumba, ram na may tubig ang sinisisid. Naglalaki ang mga braso sa akin.